karon. Thank you, Sap. Bueno, dito maglangan, ang suwatan po karito natakan pagtagano. Pinadakin sa kababay, nga matago lang sa nga Cathy. Kini gibatan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Kiksunan ang atong singer si Cathy. Usahay kining sobra ka maayo sa tao makahimo sag di maayo kay ang mahitabo abusaran man. Pero aron inyo kay masabtan ang akong sugilano no, nga akong istorya kung nganong na problema ko, ingon magud ini ang mga panghitabo. It's your smile, your face, your lips that I miss, those sweet little eyes that stare at me and make me say, Oy! Oy, alam, Mari Karyang! Oy, say ato, Mari! Mari, pastilan, Mari. Ninduta di ay nimugtingog, Mari. Uy, nindut kay paminawon sa layo. Sa Murag layo? doon ay effects, Mari. Saba ka da, Mari. Uy! Lagi. Hala, uy, dugay naman ko sige kanta, Dennis, amon tugkaran. Karon palagi ka nakapaminaw maayo, gidi ay? Ay, karon pa manggug ko, naka-timing, nga nakanta-kanta ka din ni Mari. Mastilan mo ba, Mari? Naka-timing pa ka atong usang semana, Mari, nagkanta-kanta ko. Nanghatag og sardinas ato. Ano ba, Mari? Pero, okay rin, Mari. Uy, kabuhion na sa kuan ng sardinas, Mari. Hala, sardinas mo, gagikan sa gawas, good. Aw, mao ba? Uy, kasayang, no? Uy, sobra diya, Mari. Lata na lang yun ni, wa nagisud, Mari. Uy, unsaon pa man ang lata, Mari. Wa naman ka na isod. Aw, ipatimbang ni mo. Oh, kagyo mo, Mari, uy. Ay, kuan day, Mari, uy, kaning... Pili ko mahangyo ni Mari. Hana, pasensya na gid, Mari. Uy, wa na chukoy kwarta ron. Ay, di man kwarta akong tuyo, Mari. Aw, unsa di ay? Aw, kung mauunsa na imong tuyo di ay, Mari. Kaning kuan, Mari ba? Napa may mantika, Mari? Mantika? Oo. Mantika! Naya imtingog, uy, mauwaw ta, uy. No, Ay, sus, uwaw, good taon. Uy, naunsa man ka. Uy, Dong Mateo, ano pa'y mantika diha, Dong, kay mangayo si Mari Karyang. Ay, ayan na lang, Mari, uy. Salamat na lang. Ay, Mari mo lakaw, magkaasa man ka, kuha asa ring mantika. Na, di ka na maluto yung buwan ron. Mari Karyang. Mura magkwitis. Sutoy man lang. Wala gid mulingi. Da, usab pa ka, ha? Sibat lagi ka, ha? Ang tuyo ito, ha? Nangayon bantika sa dahi, nangayon bantika. Kay bahaw man di ay ka. Oo, Uyo. si Mari Karyang. Asa naman? Tuan na ni sibat na, nauwaw. Anong uwam siya? Anong... Asa? Ano yung mamasang kusog? Nauwaw na hinuuli, hinay ka ito Ay, ninyo. damay rasad, uy. Aron di na mag-anad. Atong usang adlaw, nangayog bitsin. Nya gahapon, nangayog patog, nangayog palitos pusporo. Karon mantika na gyud. Kasi pagtuon na nato diri, tindahan ta. Oh, day. Oh, si Marikaryang, siya man nas tindahan ni Noy Mandi. Murag away sila. Ano mo ka? Duulo na ko, be. Ano sa taon ka karyang, oy? Ang imong utang, no? O isuwat pa na mo sa dahon sa saging, what na? Naimpas na kay nalaya ng dahon. Uy, kay nga no, miingon day ko nga di ko mabayad. Gabayran man na namo. Bayrin na lagi nga asa naman imong ibayad, ha? Bayrin na lagi Wag na. na gani mi kwarta. Bayran lagi na. Ay lang pasigit tagaw taw diya, oy. Baga agad mo gnaw. Ay, no! Usay ako'y bagagnaw. Ako nino'y bagagnaw. Kakuyar ko din mo. Ang, kapila naman ka balibari. Ganong mamugos man jud ka. Ang isaan mo adlaw pa itong minatay. Nga karon o sa nagrodron Valentine's Day na. Kaya na lang sinulong. Mapagod ka mabayad sa mong utang. Karasam ka na mabayaran, ha? Ay kung ilag ka ng bagagnaw, ha? Mas ikaw pa'y bagagnaw, ha? Sige, bayarin ako. Bayarin ako, ha? Saan naman eh? Oh, oy. Noon sa mo daw, Mandi. Mario Karyang, unsa man mo? Ang pre. Baga manig na ang bayuta. Ano? Ha? Ay, lagi kong galing bagignaong, bagagnaong. Oh, sige, dili ka bagagnaong. Bati lang kagnaong. Asa mo kung mo, nagkikamayan lang ka. Ha, dali na ko din Ano eh. man ko ni mo bugno? Ay, dali ka ba siya? Di ka ba siya? Tayo pa. Unsa, tungod na ito kautang magbugno. Ang, di man ikasabot bayuta pre. May anay ganit na kay mangutang ko. Di kasapan ni noong ko. Unsa mo gid tayo mo utangon, Mari? Ay, manghangyo uragita kong suka. Kasapan ni noong ko. Ug di ka pa utang, balibad og tarong, dili kay mga saba ka.
imo man kong pakauwawan. Sige, sige, sige. Arwa na yawa no. Kining, sige, naman de. Ako rin bayad. Ay, na lang, pre, ay. Ato na lang ko sa laing tindahan mo, palit. Ha? Sige, sige, sige. Aron, ayaw na mo pag-away din, Ebe. Kamoy mauwawa rin noon. Ay da, di na lang mauwaw kay bagka kay nagdaong may anak. Isa? Inang bugno, ah. Inang bugno, ah. Recorded by X Thunder Gaming. Kukadlog ka kay, Oh. mas kamao ko kay Nemo. Ha? Ayaw na lagi mo, Ana. Ang sabi mo, kagamay ko na, Ana. Ay, gamay rin siyang paliton, pero yung utang mo dako. Namay! Inang bugno, ah. Ayaw na lang lagi mo, Ana. Maria. Nanay, 50, Maria. Ipalit na lang na dito suka. Ang sabi tao mo. Ano, kuha niyo? Salamat, pre. Ato ko salain mo, palit. Batig-batasan ng bayuta. Uy, kanina sabihan ni mo, no? Ikaw mo iwa mo bayad sa mong utang. Ako ni, uy, batik kay batasan? Uy, day, kung batik pa kong batasan, at turang sinulog na kagiaway. Uy? Oo niya. Ako na nasa. Kung karon pa ka mangaway, ha? Kahanggaw ko mo. Oo. Uy, ako na nanganggawan ni. Sige, pre. Mare, lakaw na lang. Aron nila na mo magdako. Nalalay 50. Oh, sige, salamat, pre. Ha, madato lang kung bayuta ka, paliton tayo kagdauban. Ay, yan ako palita, day. Bayri sa imong utang. Sige, lakaw na, Mare, lakaw. Na. Naka na kayo nanugo ko. Kamu na lagi. Mauwawan ko na mo. Sige, lakaw na. Oh, sige. Kanang, apili na lang kuan pribi para mantika, pribi. Wa gihapon mo yung mantika. Bum ko tagain ni Mari, pre, uy. Sige. Nailayang 50. Ay, salamat, pre. Pagkabuutan ko, di ba, pre, uy? Salamat! Huwag siya ka maparehas ni Mari Cathy, pre, nga suwapan kayo. Salamat, pre! Bayot! Matignaw! Patigaw, oy. Kinaong ni mo ay, murag buayang nanguyab. Ito na. Ito na mas marikaryang. Sakto na. Ano kitagaan man ito mo matayo, oy? Sige na lang, Noy. May nga ba yung ginoo nga ang wa, hatagan. Ay, na, wag ko kay baw na matayo. Ang ako rin na ibaw, ano, nga miingon ang ginoo nga, ang mangayo hatagan. Unya, puwain sa tuloy mo ginoo. Puhin sa ginoo, yawa mo itong mangayo, nangutang naman to. Mao ba? Sige na lang, Noy. Puwain sa tuloy mo ginoo. Puhin sa ginoo, bagag na ang itong bayana. Sige pangutang, unya paninglan, masuko kay wako na'y kwarta. Basta tinuol sa ngaway kwarta. Way taon kwarta. Ang bana ato, hapit lang kada adlaw, tuwas igbakayan. Unya siya, tuwas madungan. Ya, way kwarta? Gaya lang yan mo bayad, bagagig na. Noy man, Noy. Diin ka do, nga dugay man ka. Nadugay ko, kaya nagyaman ko na ako sila sa Marikarya, o si Noy Mandi, silang tindahan. Nag-away mag sa Marikarya. Ha, nga naman? Nasuko, sa karya nga, ipanil nga Noy Mando siyang utang. Uy, mauna di ha. Basta mangutang niya, gahit kay mo bayad, mo ganun mahitabo, kay awayon na lang para maimpas. Day? Mao nga sa sunod ay napadaat tong marikaryang ha. Kay ikaw ra ba humo kay kag-ilong, madam, dai kag hatag. Main kita mo yung mga hatag, day, kasi kita mo yung mga yo. Amang ginoo. Sabad ha matiyo oy. Imo ginang iapil ang Ginoo. Usa gilabos Ginoo silang utang. Nya naon sa raman sila? Wa siya bugnas bayot. Mabitaw nga akong giduor, madali magdako. Nya naon sa raman sila? Ako na lagi pala kao sa Marikaryan, kay iya mo bugnoon ng bayot. Uy nganong imo pa manggipugnan, mas may unta to para mabugnuan sa bayot. Sa kamuk na kayo dayo eh. Ako na lang gitaganong para palitog suka sa Marikaryan, para mulakaw. Ha? Imong gitaganog para palit og suka? Oo, nya. Ay, nangayaw mo sa para palit mantika, day. Wa mo no sila, wa mo kununin mo siya taga eh. Salamat kay nitaw to nako. Uplok ka gini mo matiyo eh. Di na lang gud para dili masamok ito. Sabad ha matiyo oy. Mao ni kalagutan nako usahay sa kumbana kay sobra kaayo ka maayong tao ba. Kanya harang among mga silingan no basta makita ni siya, doolon dayon kay Hulman. Di ka mao mo palibad. Mao nga kami na sad pirming may pirming nga mag-away. Unya. Sa may wang sawa wa man ni magtingog sukad pa di kaniha.
Nasuko na siya mayon ako ta. Ay, baby. Ngita ra manig paray ba? Ako paray ka. Sapak ay kakuska ko sa init ka ayo igang. Isapot ka day. Wa. Wa ko no niya pinabundak ang tinambagan. Ano man ka? Atog na ko na matiyo be. Ay kuno sigsamok na be. Ay, bawa ko nasuko ka na ako. Anong gutog na una ako? Unsa iyo guna-huna ah? Nahibaw ba ka ba tiyo ha? Ako nagduda na lang hinuon ko. Duda mo sa. Nga may kaibog at tumari-karyang. Kamo na sawi. Unsa ko tayo kaibog? Yang anong support mo kay katong karyang? Hibaw kang napatoy utang kay nato. Ato na lang gikalimtan kay ingon makakalimtan na lang nato kay naglisod ang tao. Mga bitaw. Oo, mga bitaw anong ihatag magkakwarta. Katong gaaway sila itong bahay dito sa tindahan. Ay ako na lang gihatagas marikaryang para mulakaw na laron di na magdako ang ilang away. Kung gusto man sila labot mo kung magdako ang ilang away. Wa. Wa man di ay. Pero nga ano lagi, unsa lagi relasyon ni mo nang marikaryang? Bisan. Di dyan mo day. Imong tatang buhatan usa. Wa ti ka buhati. Ako lang giklaro. Ay wa lagi taon day. Unsang taon ka eh. Tambang ra nang ako. Tabang. Tabangan ang naong nimo. Ay. Asa man ka? Asa kami bangon man ka? Ay, aral ko to gawas ay kay parang di man maayong imong pakita ng istoryahan. Sa nginlan ta nimo. Bantay bitaw, may bawaan na akong matiyuha ka nga may relasyon mo atong karyang awa niya. Di na matiyo ang imungan. Di na matiyo, kundi matutyo na. Hala ka daw eh. Basta kawad ko sa ang mo ha. Aral ko to gawas. Ay lakaw oy. Ay, pare, likos gawas tog. Ay, nanok pa kong bayo dire. Tararong tog na ko. Uy, saan na ta? Purok na tao tingali siya. Uy, anino? Tawag kita. Sigaw na kuska. Uy, kisa ka. Ganun klasol ka din sa amo, ha? Kinsa ka? Pinoy, Uy, kapiisan. Kusa ka niya? Nagunta ka? mawa to. Takpan ko. Imo nung ibit-bit mo TV do. Oh, ako lang yun, Linoy. Bista, pa, bitay ma. Sunod ka niya, mangawat mo, pananghid mo. Tutugan mo. Sa una mo, pagparanglin nga, mga tuugman mo. Sa- Ang wala namin manang. Ako lang ni Yuli, Noy. Nga nung mangawat magkahawa ka trabaho do? Para ginoy. Na, wasan mi kanon taon ugma. Ang pugos lang ko pangawan, Noy. Oh, di na mayo dong ay sunod gani kung mangawat ha. Pananghid gid ha. Sige, kuha na lang ng TV. Ah, tinuod ka, Noy. Uy, diya. Ang padol ko ni mo, Noy. Okay, dadaan na Tinuod ka, lang. Noy. Nga, imo yatang ng TV Dadaan na na to. lang ng TV. Inya ibalik ng DVD ugma ha. Ayaw na ng DVD, Noy. Kanang TV, di naman na mahalin ng DVD. Karaan, okay na. Paano naman na mauso. Kana lang gitawa nila laptop. Namoy laptop diya. Oo, hindi na lang ng ubando. Maglisod makagdaan ng TV. Laptop. Sige. Idunol diri sa may bitana ang TV ni Be. Salamat sa niya. Oh, oo. Asa magkaagi din na portahan. Maglisod ka mo agi ka ng bintana. Portahan na lang. Sige dong. Salamat ka na. Okay, ramadaran na ko. Sige. Hari na ko, thank you. Oh, sige, thank you po. Ay, pagkaluoy baya. Mangawat na lang taon kay para may kapalit og bugas para sa ilang pamilya. No. Oh, naapa ka diya? Oh, ita pala yung remote. Kaya di mo salida ko yung remote. Oh, ito, ano? Oh, remote ito, ano? Ay, sorry. O, diyan na. Salamat kayo nga. Huwag sa pa yan. Balik ko ba, ha? Di pa may kuha nire, electric fan. Ha? Dili mo maikog. Oh, oy, do. Ang battery diyan sa remote, no? Di abilin dire. Oy! Shh! Battery! Tawag ni mo matiyo. Oh, Tawag ni mo? ang kawatan. Ha? Ano gikawatan ta? Ay, ang TV, rago. Ginuko ni mo matiyo. Imo lagi pasagdan nagikawat ang atong TV. Huwag kay buot ko ato dali adagan nato. Masagdi na lang to. Dahil kay luoy po tang kaayo. Para taong ko kapalit ko ng bugas para siyang pamilya. Hawak kay buot. Unsa mo na ron ha? Wala tay TV ani. Di na ako kita sa akong paborito kaayong salida. Asa to sa lidaha pa? Basta salida sa TV. Sige na lang. Palit lang taglain. Ay, daan naman sa tong TV, ha? Ginoo ko ni mo matiyo daghan pa mo sa inyo. Mao ni akong problema sa kumbana tungod sa sobrang kabuutan o pamanggiluyon. Gipasagdan niyang gikawat ang among TV. Mayo pa kani pangutok ang akong bana. Unsay tan-aw ninyo? Unsa man kamo ang pasultihon? Kathy.
ko na ito karong adlaw, Gulyat. Atong sinda na tipres murag si kisa to ma'am. Kati di ati pres. Oh, si Kati. Kati rin. Ah, simple na kayo. Kaniyang ba na ati pres ba kapag kamang giluyon, grabe yung kayo. Oo. Oh, gud sa mga problema siya mga silingan siya mo yung dupa tabang anak diri. Hangtod nga tungod sa kamaayo ati pres sa gabi diha sa tuig gawas gikawatan si TV. Gikawato niya, patano niya, grisod ng kawatan, iya pang gitabangan. Tabangan niya. Alsa. Oh, sa ayo Wala, lagi uy. diya sa bintana do, kay maglisod ka diri oh, agi sa Wala, uy. hagdan. Nya ang di ba gisagit ang kawatan dito sa layo sa sir ang remote kay dili mo siga. Nya, Sa darao. tunol niya. Gitsa niya darao. Ala, uy. Sa patano siya dong, ang battery habilin. Dagan ba sila? Ani? Dagan ba sila? Mo niya problema taon ka na, mo ni ko problema na ko tungod sa sobrang kabuutan ug gilod. Gipasagdan lang niya ang kawat ng TV. May tao ni pagutok tawhan. Wani siya mo dagan pagka-mayor? Bitaw. Diretso Goliath. Dire sa map. Matthew 6 verse 19. Ano naman? Ayaw ka mo pagtigom og mga bahandi alang sa inyong kagalingon dinhi sa yuta. Kay tayan naman kini og kutkuton og anay o kawaton usab sa mga kawatan. Oh, mao na ikaw ati pres. Pagtigom hinuon Siyan? og mga bahandi alang sa inyong kagalingon didto sa langit. Sakto na yung ati pres nga kana imong kwarta imong lang gilingaw-lingaw so Saba diya, Gulyat, uy. Suro inyo o sa nang Na ikaw, baga na ka na imo. inyo star. New Star. New Star. New Star. Oh, kato imong isuro-isuro yan to. Ay, kausa na to, ay. Sa pangalan. Panagsa na to. Suway. Wan, nasilat na siya ba? Sien, oh. Nindot na ninana ati pres oy. Nindot kay na. Ay, Sa ato ang dili. nabilin nga kalibutanong kinabuhi ba kay tuam gyud dito ang nindot nga kinabuhi to sa labaw. Goliath. Langit. Lan. Ah, Kani bitaw hitabo sa tong suwat bitaw. Mamatod pa gisakay sa kawatan kana na ang gipada ang TV, gipada pang battery. Ugma pabalikon kay pada ang laptop. Oh. Nagano ko sa istorya bitaw anis pare nga ni kawatan ko na abtan usam gikawat ang manok. Pagka man ibalik gikawat na sa dang kanding. Pagkasunod gibalik na sa dang TV. Pero wa sa diha pagka ikaw pat naabtan dun niyang kawatan nga nagkawat sa cellphone. Niya. Oh. Pagkaugma kanang ningon ng katong Kapitan. ikaw di tigkawat diri dong sa unoy siya nga balik ugma day flat screen dan apo ni ha. Di balik pagkaugma. karon. Niya. Nindot ko no ang pagtagan hindi pakita niya sa kawatan kay pagkaugma ngayon balik ang flat screen. Unya. Mga alas city dong balik pagka alas city sa nitabo nuktok. Niya Napay ako sa na repisa. magkuha ko sa flat screen. Anya. Ang punto sa istorya pare, ang kawatan wala na mangawat, nanuktok na. Ayo. Mayo. magkuha Doon ng ay flat- pamatasan. Oh, magkawat ko Oo. flat, magkuha ko sa flat screen. Kung kawatan pa, mulayat pa sa bintana. Kuwagin mo na bintana. Nanuktok na. Ayo. Ayo. Nga, Pare na. Pare. Ala sa to Istorya ka sa pada pare. amon sino Oh, ka istorya mo sa ba mo? pare. Atong kawata jag manok usa to istorya ato ba? Kawata jag manok. ang yung manok gikawat ang naay manok baligya, palit niya. Pagkuman, naana sa manok ni abot sa gipalit ka po niya. Katulong balik sa manok rin siya nga. Ang ako man yung manok kung gikawat balik sa baligya. Wala mo ko kwata diya. Sa ano ba? Manok, eh, gipalit na gikawat. Kawat ako sa Kaugma, Palit palit sa- na po siya. Ako man yung manok nung Yan. Yan ako rin siya ate presensya. Dong, mauro man yung kuluray mong manok. Wala mo ko kwarta. Kaya akong sing-sing iprinda ni dito. mao na siya, Ano ate. ko? Nindot Kato agad. kato siya ni suro dito sa asa to ila ba San Fernando to no? Suro siya kay ni ato siya dito kay kanili mga midser sa kuan ate pres. Kita to niya tao ka Ng sa awat. kaslubi. Ah, Nya wa buslot to porol. Ah. Sa doong nauda kay nakita imong itlog dali. Gihubo ya kasuni gisupasulom nes. Kato ba nang Brief na lang yun siya. Brief lang siya lakaw. Mura lang siya ko. Ayo. Oh, buutan gito si sino ka bumat. Ang kalip na nito sa tungkol sa kilanon Goliath. Ah. Kaya na ang naging kawat na kanang ayo, yan gihata pa ko flat screen. Salamat kay sila ha. So ang kawatan nanuktok na og nagpasalamat. Wa Salamat man lang. ungkab. Ah, Naita nya. po sa akong igsoon bitaw dito sa Oslo pero si Sister Marcela. Ko dito ko ano kay tagaan ko sa kanya. Narut man ako gahatagan ko. Ano man sobrang. Unsay tubag akong manghod? Siya nga. Ayawat na lang ang makadawat ang mga salamat. Katong ba? Katong nautdan gid sila mga butang. Nya isa wa na gid sir hurotay sa. Dala na ako asawa do. Ikaw ba katong ikawatan kag nahurot yung Dili butang. balikat yung gingon sa to sa tele. Dada. Unaut na niya dan sa Nautdan siya asawa. Ato pang dito microphone. Nautdan siya ko. Nautdan siya mga butang na. Sir, hurot man ang mga butang sir. Ano ba sir? Nya lingon siya daday mo asawa. Dadanan ako asawa do. Imuhan lang na. Ay siguro bayot ka makita sa glaka. Salamat na pinagati na lumano. Gala ko! Puzzle! Diho.